Asa naman sila? Ingon sila diri may mag-abot. Wa pagyapon oh. Naa naman ni si Maria. Pero wala lagi siya dala. Ay, akong duulon, be. Nindot po niya mong tirada karon ba kay food trip. Impas to tong gulayon ni Maria ron. Fights na ba kani akong dalang bahaw no? Iba ka to sila magreklamo? Irtibiya ning gahiya. Humuk ra niyo niya oy. Init bitaw tong sabaw. Maggulay gi ko niyang hapon. Kay naay daghang bunga ang akong batong. Naay talong, naay okra. Ug usa pa, naa pa jud ko'y kalabasa ang iyang bunga murag upo. Maria! Uy, maayo kay na ana mo. Gani hara ka. Taob na. Uy, tensa. Amo ra lagi kulang lagi mo. Asa ni si Bite? Bit lang kasi lingaw na sila ni Claire. Si Bete, dito kanyo ay kay gisugo sa mga palimpyo, yaw-yawan mangani to. Sige mangani gilak. Ah, maubad di ay. Time sa. Magluto na ta. O magluto ka. Kasama ni mong gulayon. Wala ni problema na to ron dutong pawiks. Wala ko kadala gulayon kay unsaon si mama tuwa sa mong likod na misbis sa iyahang mga gulayon. Unsaon ako pagkuha? Wala man kay klaro Maria oy. Unya unsaon man nato ni ron na nagdala na biya kog kaldero. Nya, nagdala na ba ako kasi nagbitsino kay maubay ingon nimo. Ya nagdala na biya kog bahaw. Gulay na lang jud ang kulang ani. Sila sa kay maayos ka ani mo? Maria, kabalo na ko. Duol mo sa ako kay magsabot sa tanin nyo. Makagulay lagi taron. Yawa jud ni mo diskarte dudong pawiks. Oy, hindot na. Tara. Tara na. Moadto sa ko sa sulod bi kay manglimpyo ko. Basta unyang hapon maggulay jud ko. Wala na ang gulayan ni mama. Maria, Unsa man? kaming duha kumuha sa gulayon. Sige maayo. Ang buhato ninyong Claire. Unsa man? Dito sa pagkawan tay Claire. Nga si Maria diri sa pila. Kay kung mugawas ang mama ni Maria, na ay makasinya sa mua. Oh no. Dili ta masakpan. Tama na imong plano. Tara. Sure! Dudong pawiks! Saan mo niya akong hikapan? Hala, kuyawag bunga nilang kalabasa, oy. Mura mag-upo. Lucio, ayaw sige sapa niya. Panguha na. Pero pawiks, kitsa may di matingala niyo. Nga ang bunga sa kalabasa, mura mag-upo. Hala, amazing. Panguha na diya kung sa masapan tanong. Kaigang maligo sa ko. Hala! Ay, si mama sa bomba! Dudong pawiks! Lucio! Kumusta? Ha? Naay mong mama? Tama na siguro ni Lucio. Tara, tara, sinata. Clear! Dayon jud ato ang food trip ron. Paghaling na Maria. Sige! Pagkuha kong mga kahoy Claire kay kami na ibahala ning Lucio. Sige! Tapahan na to!